Ang Ginoong manaag kaninyo. Pinalsad kanino. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Bayaon ikaw, O Ginoo. Mingon si Jesus sa iyang matinunan, ang kahoy nga way sakit di mamungag way pulos nga bunga. Ni ang masakiton nga kahoy mamungag maayong bunga. Ang tagsa-tagsa ka kahoy maila sa iyang bunga. Dili ka makapupo og igos gikan sa sampinit, ni ubas gikan sa kadyapa. Ang maayong tao magsultig maayo gikan sa maayong mga butang nga naa sa iyang kasing-kasing. Apan ang tao nga dautan magbuhat og dautan gikan sa mangilad nga mga butang sa iyang kasing-kasing. Kay kun unsa ang anaa sa kasing-kasing sa tao, mausab ang iyang isulti. Nganong nagtawag man kamo kanako, Ginoo, Ginoo, nga di man kamo mubuhat sa akong gisugo kaninyo. Ang muduol kanako ug mamati sa akong gisulti ug mutuman niini, ipakita ko kaninyo sa unsa siya mahisama. Sama siya sa tao nga nagtukod og bay, nagkaot siya glawom ug gipahiluna niya ang sukaranan diya ibabaw sa bato. Sa dihang mibaha ang suba ug mihasmag niining balaya, wa kini matay-og kay maayo man nga pagkatukod. Apan ang tao nga namati sa akong gisulti ug dili mutuman niini, naisama sa usa ka tawo nga nagtukod og bay diha sa yuta nga wa niya butangig sukaranan. Sa dihang mihasmag niini ang baha, napukan kinidayon og hingpit ang pagkagunob sa maong bay. Mga igsoon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Manginigugma ni Kristo, mayong adlaw kanyang tanan. Yung palis kanyang tanan. Nagtawag ka mo kanako, Ginoo, Ginoo. Apan wa mo magbuhat sa akong gisulti. Naigo bata wa mayong, no? Murag kita mismo ang giingnan ni Kristo. Sigig sangpit-sangpit, Ginoo, Ginoo, tabangi ko. Ginoo, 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 ayuha ko. Apan, wa ta magbuhat sa unsay gisulti, gisugo ni Kristo diha kanato. Magsuon ko na ni Kristo, nga naman. Tungod kay kitang tao, una, wa tay focus sa unsay gisulti ni Kristo kanato. Unya, ikaduha, pilian ta. Kanarang atong angayan nga isulti ni Kristo mo'y atong paminawon. Apan ang iyang mga pulong nga very demanding on our part, isip mga Kristiyanos, di ta layhan, di ta ganahan maminaw, mong atong i-ignore, di nato paminawon kay demanding pagayo sa atong kinabuhi. Maigsuon, di ba? Sa atong pagpaminaw sa pulong sa Dios, usahay di nato hatagag gibugaton sa atong kinabuhi, no? Bisan tingali kada adlaw ta simba, kada adlaw ta basag Biblia, pero kaning tanan ato lang palabyon diha sa atong kinabuhi. Bisan karon bitaw, no? Mangutana kun karon, unsa ka tutoy unang pagbasa? Kinsa gasuwat sa unang pagbasa? Wa na, di ba? Kinsa gasuwat sa Ebanghelyo? Wa na pod. Unsa pa may atong mabuhat kun wa ta kibawg unsa gisulti ni Kristo nato, no? Muna usa na ka matawag na to, sinyas may songko na ni Kristo. Many times, we take for granted
the words of God diha sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. Nata ninikalong gitawag na to crisis in listening, no? Crisis in listening. Mumaigsoon ko na ni Kristo, ang atong Ginoo nagpahinumdom jud kanato kanunay. Aron ta mahibaw unya makabuhat ta sa iyang gipangsugo kanato, kinahanglan gyud ning gitawag nato og cardiac listening diha sa atong pagpaminaw sa iyang gisulti kanato. Cardiac kasing-kasing, no? Kasing-kasing ang atong gamiton, maigsuon ko na ni Kristo, aron motuhop dinhi sa atong kinabuhi ang unsay gisulti ni Kristo, unsay iyang gisugo nato, unya eventually atong mabuhat ni diha sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. Mo hinungdan maigsuon ko na ni Kristo, no? Nga kung tama la ni ana ang atong pagpaminaw kining audio listening ra, no? Mahisama ta nining maong tao nga nagtukod siyang bahay ibabaw sa yuta ug way lig-on nga pundasyon. Sa mga panahon nga dunay moabot mga pagsulay sa atong kinabuhi, dali ra kaayutang ibanlas, dali ra kaayutang ianod, dali ra kitang mo-give up diya sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. Kung mo sinati ta og mga mapait nga kahimtang, masakit ta, maproblema ta, magantos ta, dali ra tang maluya diha sa atong kinabuhi. Whereas maigsuon ko na ni Kristo, sa iyo ni Kristo sa atong ibanghilyo karon, kung ang atong pagtuo kaniya nga atong gipakita sa atong pagbuhat sa unsay iyang gisuka nato, may sama ta sa usa ka tawo nga nagtukod sa iyang bahay sa lig-on nga sukaranan, pundasyon, bato. Nga bisag unsa kadako, kadaghan ang mga unos nga maabot sa atong kinabuhi, magpabiling magbarog, malig-ong magbarog, diya sa kinabuhi, gumikan kay lig-on man ang nahimong sukaranan diha sa atong kinabuhi. Ug kinsa maning lig-on nga sukaranan nga pwede natong mahimong pundasyon sa atong kinabuhi, way lain ang atong Ginoong Kristo. Pero mahimo lamang si Kristo nga atong strong foundation sa atong kinabuhi. Mao ito, kinahanglang maminaw ta siyang pulong unya atong buhaton ang unsay iyang gisugo kanato. Aron di ta ingnon niya sigig sa tawag-tawag, sig sangpit-sangpit Ginoo, apan di man di ay mutuman, di man di ay mubuhat sa akong gisugo. Unsa may diferensya niadtong tao, unsa may ang kuwang niadtong tao nga nagtukod diha siyang foundasyon sa bunbon o sa yuta. Maigsuon ko na ni Kristo, una, kining maong tao nagpakasayon, no? Nagpakasayon lamang. Pagkakita niya, okay na, patag na ni. Di supos siya magbay. Wa siya mag-effort o kahit kub-kub. Hangtod nga moabot, makita niya nga, bato na ni, ligo na ning pundasyon. Unsay nakita nga sayon ra, wa na siya gihimong effort, pagsiguro, nga ligon kining iyang tukuran siyang bahay. Nga makaingon ta nga ikaduha, wa siya foresight, no? Wa siya panglantaw. Kato siya nindot kanunay ang panahon. Nakalimot siya nga maabot ang panahon nga dunay bagyo, dunay linog, dunay baha. Wa siya panglantaw sa unahan. Ang unsay gitan-aw ang diha rang sitwasyon. Mao ni kuwang nining maong tao nga nagtukod siyang balay diha sa usa ka yuta ubas lamang. Mao po ni mga tao may sungkulan ni Kristo
Nga sige ingon Ginoo, Ginoo, Ginoo. Unya wa magbuhat siyang gisulti. Nganuman kay lisod man pag-ayong buhaton, lisod man ang gisugo ni Kristo, lisod man ang tahas nga gihatag ni Kristo sa usa ka tinuod nga iyang sumusunod, di ba? Nining nang labay nga mga adlaw mo ni mga demand sa Ginoo, kung mahimo ka, kung buot kang mahimong akong tinulan, kalimti ang imong kaugalingon, dumti ang imong amahan inahan. Kalimti ang imong kaugalingon, pasan ang imong krus, sunod ka nako. Sunod ka nako. Gahapon, mingon na pod siya, kung buot kang mahimong akong tinulan, higugmaa ang imong kaaway. Laliman ka ng mga demands ni Kristo. Kinsa ganahan mo buhat, anak? Di ta ganahan mo buhat. Kay lisod pag-ayong pagabuhaton diya sa atong kinabuhi. Mulang, kung magpakasayon ta sa atong pagkakristyano maigsoon ko na ni Kristo, mauna nga dunay mga pagsulay, problema, sakit nga maabot sa atong kinabuhi, dali latang maluya. Dali rang matumpag ang atong pagtuo. Dali latang mo give up. Nganuman, kay wa man nato kini ibutang, kini isalig kang Kristo ang tinuod nga pundasyon sa atong pagtuo o sa atong kinabuhi. Maigsuon ko na ni Kristo ang santo nga atong gipasiugan karon sa Juan Crisostomo, nagpuyo niini diya sa iyang kaugalingong kinabuhi. Ang iyang kinabuhi iyang gibutang gyud si Kristo nga mo'y sukaranan niini. Mo nga sa bisan daghang pagsulay nga miabot siyang kinabuhi, maigsuon ko na ni Kristo, nagpabilin yung nagmalig-on mibarog si San Crisostomo, San Juan Crisostomo diya siyang kinabuhi. Sa wa pa siya hapit na siya mamatay, ang katapusan nga mga pulong nga migwas siyang baba mao. Glory be to God for everything. Amen. Mao to'y migawas siyang mga ngabil, no? Pagkanindot pod, nga taliwa sa daghang mga pagsulay, mga pag-antos nga atong gisinati karong mga panahon na, makalitok po taning mga pulong. Pero unless we have the strong foundation nga si Kristo sa atong kinabuhi, di gyud ta makalitok aning giingon, glory be to God for everything. Naglitok ni San Crisostomo, no? Mumaigsoon ko na ni Kristo, nining atong santos nga misa karon, mo ni grasya nga atong pangayoon. Nga unta makabatuntag tinuod nga pagsalig sa pulong ug sa sugo sa Dios kanato. Listening to God's word and then doing what we are told makes us strong sa atong kinabuhi. Not only strong but so strong sa atong kinabuhi that no suffering and problem can shake us. Because our house is built on the solid rock of God's word. Amen.